pangalang Iboy. Kasira ko nung kagsuri-suri sa gabi. Sa asa dapit. Sige ako nung kagkuyog sa mong barkada. Bisag gabi na. Tis oras na sa gabi, magkadlaw na, wag yapon muli sa balay. Pagbantay-bantay lang yun. Kay bisag buntag o gabi, gasigil kong lantaw-lantaw ninyo. Kaya kung di mo mamauli, sige na magpaugtas sa inyong mga ginikanan. Andam lang yun mo kay kuhaon ta mo adto sa kangit-ngit o prisuhon sa kalasangan para di na yun mo makitan sa inyong mga ginikanan, para di na yun magsigig pasaway sa inyong ginikanan. Iboy, Iboy. Pantay lang yun kasi ginagawa paniid ninyo. Kung kinsa may magsumbong ng ginikanan, kasi ginagugtas inyong mga ginikanan. Disora sa gabi isigarga punong panuroy. Iboy, Iboy.